Usa sa mga gipa klaro ni Hesus dinhi sa atong ebanghelyo karon nga kung pasagdan lang gyud tang mga tao, kita lang gyud bay pasagdan, magkagubot gyud ta. Kung kita lang gyud pasagdan ba ug wa gyud tay gitawag og guiding principles, bisan ang atong mga balaod nga gihimo, kanang hinimo sa tao, promulgated by human wisdom, sama ng atong konstitusyon and bylaws sa atong nasod or sa kompanya or sa bisan unsang organizations, bisan kanang atong mga balaod nga gihanay, makahatag yung kagubot. Mao na nga way hunong lalis, way hunong lalis, hasta mga abogado moabot na lag Supreme Court, galalis lang gyapon ang mga desisyon, mag-usab-usab, di ba? Depende lag kinsay nakapabor, og ang naglingkod sa gahom, mao ning niya ang desisyon ang pabor sa niya. Kung ang naglingkod na sa gahom diri na sa pikas, ang desisyon na sad pabor na sa pikas. Kay nga naman, human way, human intellect, human wisdom, magkagubot ra gyud ta. Mao na ningon si Jesus, mura gyud mo og mga bata diha sa merkado nga ang usa moingon, "Sayaw mo," di mo sayaw. Ang usa sad moingon, "Hilak mo," di sad mo hilak. Moingon man, "Buot ka nako." Gilingay mong tupad ing na nagkahiusa mo sa inyo. Nagkahiusa mo kamo mga asawa, nagkahiusa mo og inyong bana. Oh, istoryahe. Mga bana, nagkahiusa mo sa inyong asawa na samot. Mga ginikanan, nahiusa mo sa inyong mga anak na bot lang. Mga anak, nahiusa mo sa inyong ginikanan na lahi sad mo business oy. Ang pare, nahiusa ninyo? Kung mo palit mo slot, magkahiusa kita. Mao na duna gitay point of reference aron ta magkahiusa. Nya wa gilain nga makahiusa nato ang kaalam sa Dios. Mao nang niingon si Jesus diri, si Juan nga magbubunyag, mao ni iyang gibuhat. Ako, mao sad ni akong gibuhat. Wa mo kasabot, wa ninyo na reconcile. Pero kung sundo ninyo ang kaalam sa Dios, milutaw kini nga mao gyoy tinuod base sa iyang nabuhat. Way laing guiding principles nga makahatag natog kahiusa og tinuod nga kalambuan sa kinabuhi, ang pulong ra gyud Ginoo. Mao na dinhi sa atong unang pagbasa, niingon diri, pagsulti ang Ginoo nga, "Ako ang Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Kung tumanon ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat." Bitaw. Kung sundon ang iyang mga sugo. Be, ang problema, kinsa ninyo dinhi ang mosunod gyud sa sugo sa Ginoo? Taas sa kamot. Nay usa, duha, tulo, upat. Ang uban tutok lang. Ayaw lagi og himua nga sukdanan ang atong hunahuna. Ang Ginoo ba? Nganong wa man mo mopataas uban? Gasige na magkwenta ang inyong utok. Unya, mo pataas ko, perfect gid ko, di man ko ka perfect ana. Di man na mao gipangita sa Ginoo nga ma-perfect ginato ang pagsunod, the willingness to follow. Parehas bata, ang bata mugukod gyud na sa ginikanan kay mosunod gyud. Nya kay ang ginikanan ni agi mag mga bakilid, usahay madagma ang bata, usahay maligid ang bata, saw-on sad sa amahan o inahan. Di ba? Ah, di gyapon mo ka-imagine. Ayaw hunahuna nga mosunod tas Ginoo niya perfect. Kana bang di kita masayop, di kita ma-failure. Kasabot ang Ginoo ana, but the heart ba? Unsa may naa sa imong kasing-kasing, mosunod kas Ginoo o dili? O kinsay mosunod, taas ang kamot. Dugay man kay mong mopataas. Nakasabot na laging Ginoo nga ma-failure ta. Pero the willingness to follow. Bahala nag magkaumod-umod, bahala nag magkapangos-pangos, bahala nag mga bunog, sunod sa Ginoo. Mao na inigingon sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, sunda ko na. Di ba inig tamparos, mahabaos kag kalit. Di nimo tuyoon, "Uy Ginoo, nakabaos man ko, napatay pa gyud nako." Ingon Ginoo, "Mosabot ra gyud ko nimo ana. Kay naa man jud kay kahuyangan, ako lay mo kuan nimo, ako lay mo panindot nimo kay ang imong kasing-kasing nahibaw man jud kung mosunod gyud ka." Brana mo bang mga pari, "Lord, mosunod gyud mi nimo. Di gyud mi magpractice aning kaning pag pangwarta, poverty gyud ning amo nya, chastity and obedience." Sus, gitagaan mag 1 million ang pari. Isulti baka ko di sa parokyano o dili. Eh, para imo na, pader. Sa ibahatos pare. Oh, ambot lang. Nabitang na imo tunol nako dinhi para sa atong slot. Time sa pader ha. Ko sa rin ikuha dito magkumkum og kwarta tag 10,000 para nas imong project, pader. Wa gyud nakakita. Ako ra gyud isekreto pagluklok sa kong kamot. Nya samtang maglakaw ko nako, ako baka nirong i-surrender dito no o di. Ako baka ning i-surrender o dili na musod man na sa atong unahuna gud. Labi na gyud tong gitagaan ko usa ka bandol kapila tong higayon kanang tag 500,000 nga actual gyud nga cash, wa gyud nakakita, ako ra gyud gitunulan. I-remit baka ko ni dito no o dili. Struggle ba ya? Struggle ba? Pero ato lang gyud nang ibalik sa original. Moingon man ang Ginoo, sa magi original nimong commitment, Father nako? Poverty. Oh, practice poverty. I-remit na. Nugo na ni Lord eh. Ah, sige lang. Kay naa may kalipay nga dili ikahatag sa kwarta, kanang kalipay nga ikahatag ra gyud sa imong sincerity, transparency and truthfulness. Lahi kay na nga kalipay, ngano man maghatag nag unity. Oh, butangig bakak. Kamong mga banag asawa, butangi ra gud nagbakak inyong relasyon. Pamakak mo usag-usa, bungkag yun mo madugay. Mas may pag mo honest ang bana nga moingon, "Day, ibog kay ko sa atong silingan." Ana. Kay moingon pa ng asawa, "Ikaw animal ka, kumutol ko ng naong nimo ron." Siya, "Ah, bisag imo pang kumuton, basta naibog yun ko sa atong silingan." No, ana. Honest ba? Di gyud mo magkaaway ana. Nya ang imong asawa tamparoson kay sabi sa imo pa kung bunogon, ang tinuod na ibog yun ko sa atong silingan. No, ana. Mas may pa na. Nya moingon sa dang asawa, "Ikaw ra day naibog, ako naibog ko sa pare." Oh, kana, may sad na siya. Mao day magsige kag simba. And, oo, naibog ko sa atong pare. Isulti lang sana. Aron makulatahan kasi imong bana, mga lobo imong ngipon, moingon ka, "Bahala nag nalobo ako ngipon, basta naibog yun ko sa pare." Ang ana. Total wa man sa kay gibuhat nga sa pare. Ikaw sa man sa kay gibuhat sa imong silingan, mao bitang nisulti ka aron magtinabangay mo unsaon pagpugong kining gitawag nato og dili na makiangayon, dili na Diyosnon nga emosyon. Di ba? Pwede man sad ko musulti sa madre, "Sister, naibog ko nimo." "So, Jesus, Jesus, pader, ayaw taon ana, pader." Maana sa nang madre. "Ako ra ba, pader, na-crush ba ko nimo?" Ha? Maana sad ba? May na lang na nagkaistoryahan mi. Ya, "Sige sister, isulti na dito sa imong spiritual director kay ako sa ning isulti sa akong spiritual director ang akong gibati nimo." Oh, ana. Sulbad. Pero imo nang tago-taguan, tago-taguan, nya imo nang i-secret-secret, patay ka diya. So unsa may gisulti sa Ginoo? Truth sets us free. Ang kamatuoran muhatag og kagawasan. Pulong nas Ginoo, makapa-unite gina nato. Kanang tanang gisulti sa Ginoo, mga igsoon, pulos gina makahatag nato og kaning kahiusa og kalambuan. Mao na diri sa atong salmo, sa atong gisulti, ang nagsunod kanimo Ginoo nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Magkahiusa ta basta hayag, magkabungkag ta basta ngit-ngit ang atong palibot. Di ba ta kahibaw asa atong direksyon? Pero hayag magkahiusa ta. Ngilingi ay mong tupad. Ing nakaklaro ra ka sa akong naong. Ing na no, klaro ra nimo akong naong. Ana. O, di na klaro ngano man, hayag man magkahiusa ra gyud ta. Ni tan-aw mo nga rin ako kay kakita man mo nako kay hayag man. Ang pulong sa Ginoo, ang iyang balaod, mao'y naghatag og kahayag sa atong kinabuhi. Maghimo na gitag atong mga balaod nga wa masubay sa balaod sa Ginoo, bungka kita ana. Mao bitang mahibong ta ngano man nga naa man sa simbahan, wa man magtingganay. Sige man untag alagad og simbahan, nag-away man. Di ba? Wa day nag-away di ay. Na, mga pari man unta, mga obispo man unta, mga kardinal man unta, nganong nag-away man? Maglalis ra man ang usa ka pulong, maglalis ra man ang usa ka aksyon. Maglalis. Mga obispo, mga kardinal, mga pari, mga aktibo sa simbahan. Ngano man, ang ila namang kaugalingong intellectual geniuses mao'y gisunod, dili naman ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo usahay ila pang lalisan. Ah, pila ron kabuk galalis anang Biblia. Nga na nay makiglalis nako, pader, unsay imong baruganan ani? Nako, unsa may tumong nimo ani, makiglalis ka nako? Aron maila ka nga sakto, ako'y sayop, o maila ko nga sakto nya ikay sayop, ay na lang ana, Brad. Di amang ko'y gisunod nga doktrina sa akong Katolikong pagtuo, ako ning sundon, ug naa sa kadihay doktrina nga gisunod sa imong tinuhuan, sunda sad na, tan-aw na tog mag-abot bata. Kay kung nagsunod lang gyud kas imong doktrina in relation sa pulong sa Ginoo, magkahiusa ra gyud ta. Nga mo na dinhi sa ato, dunay namalit og slots nga mga laig tinuhuan. Moingon pa nako, "Pader, dili ba ni sala, pader, nga mopalit ko sa inyong slot? Di baya ko Katoliko?" Nako, pangimbitar pa dihag imong kauban. Kay kining atong gihimo dinhi, pagpalit ninyo og slot, para man ni sa simbahan, para man ni sa katawhan, sama ning atong sitio, ipaayo na tog balay. Do na bagoy relihiyon nga nahasupak anang pagpaayog balay sa mga batig balay? Mo na dinhi pag-ingon sa ako mga kauban, "Pader, og bati kayong balay nya dili Katoliko." Nako, ayo ha. "Pader, kaning atong ipanghatag nga bugas dili Katoliko." Tagai. Naa bagoy giila anang kagutom? Naa bagoy relihiyon anang kagutom? Kanang inig-uwan mo lapos ang tubig sa inyong balay, di nakakatog, naa bagoy giilang relihiyon ana? Di ba? Kanang sugo ni Kristo, higugma ang mga kabos, atimana ang mga kabos, naay relihiyon nga giila ana? Da, hilong lagi mo. Ah, iling nga imong tupad ina makighiusa ka o kanang laing tinuhuan ina kano eh, o makiglalis. Ay, lalis dayon. Ako gyud sakto, siya'y sayop. Nya proud kaayo nga sayop siya. Nganong ma-proud man ka sa imong pagprueba sa imong isigkatawo nga sayop siya? Be proud kung magkahiusa mo, maghigugmaay mo, nga bisag sayop ka, andam kong mudawat nimo isip akong higala. Kana mo'y nindot nga bisag nagsubay kas dalan nga dili na sakto, higugmaon tika. Bisag imo pa kong atakihon, higugmaon tika. Total, ang akong pagtuo nag-ingon man, higugmaa imong kaaway. Ngano man dag awayon ko nimo? Ngano man dag sawayon ko nimo? Ngano man dag ilibakon ko nimo? Di day ko kamoong mohigugmag libakero og libakira. Nguna ang sugo sa Ginoo nga "Love one another as I love you," purti gina kanindot nga sugo. Ug ato nang sundon, way bright, way bugo ana. Magunsa mag bright kay kadaghan kay kag kontra. Di ba? Kay kana lingay mo tupad wa karoy kontra. Ina. Wa karoy gi kalagutan. Oh, daghan kay mga bright, daghan kay kontra, daghan kay diha nga aktibo kay simbahan, perti pagyud ka kanigeng kuan kusugang mo donate sa simbahan. Pero pagka yaw-yawan, kontrolon pa hastang pari, hasta pang obispo kontrolon, tungod lang kay dato ko, tungod lang kay may ko motabi, tungod lang kay daghan ko gidonate, kontrolon ang pari. Di na kadesisyon ang pari, di na kadesisyon ang obispo, manghilabot gyud. Da. Kinsa may mo kontrol na tong tanan? Ang Ginoo. Wa na gani maigo sa pagtulunas Ginoo, hununga na. Kining atong slots na igo ni sa pagtulunas Ginoo. Ah, padayonon tani. So ang ato rong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, niabot ng atong halin og 3,165, naa pay 56,835 ka slots, tag 500 pesos per slot. Oh, pakpak. Salamat kayo. Sige biya gitag padayon og trabaho sa atong kumbinto. Nagsugod na tag pintal sa iyagyong body. Oh, di ba? Wa mo mo tan-aw diya, pasiplat di sana ninyo, makita man na diya sa ground gud. Unya ang ato sang sitio para atong ipanghatag ngadto sa pagpaayog mga balay nga gubaon, 140 man ni ka balay atong i-target nga ayuhon, na nasa tay halin nga 60,638, napay 3,362 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa pa gini siya'y 300 slot challenge nga 30,000 pesos per challenge. Karon ra ni siya kutob nga December 25. Oh, atong pakpakan ang namalit ani. Salamat kayo. Ang atong DSAP, kaning investment slot nga 500,000 per slot, napay 21 ka slots nga available, 149 pa ang ato gyapong halin, pero sa 149 nakaremit ng 141, napay 8, 8 ka pledges nga wala pa na-remit. So ato sang iampo nga marimit na sad ni nila aron ato nang ma-fully paid diha ang atong gi na bana nga yuta. Nya mahalin sa unta ning tanan nga 21, napauntay mo invest, no? Kung naa mo'y mga 500,000 diyang wa nagamita, ibili na lang na dinhi kay ato nang gamiton. Nya ibalik na nato ninyo in due time with 25% interest per annum. Unsa may tumong ani? Para ni sa kalambuan, sa katilingban ug sa simbahan, kay mao man ay sugo sa Ginoo. Di lang ta magpanindot sa atong kaugalingong mga balay, ninduto nato ang katilingban, ninduto nato ang atong simbahan, kay mao ni siya'y atong point of unity. Ni adinhi ang kalambuan, ni adinhi ang tinuod nga kaluwasan. Nahot paunta ato ni siyang sundon. Unya karong Disembriha, ako sad mong gihangyo na sad nga atong ihalad ang atong mga edad ngadtos Ginoo, atong ikhak 2023. Edad ko, halad ko. Unsa ganito'y basihanan? Kung ang imong edad para nimo bronze, i-times og piso, mao nay imong ihalad nga ikhak. Unya, kung ang imong edad para nimo silver, i-times nag 10, nya mao na na ang imong ikhak. Plus ako 60 times 10, mahimong 600. Nya kung para nimo ang imong edad equivalent to the value of gold, i-times og pila to? 100. Mahimo na na siyang 6,000 ang akong 60. Ang akong 60 mahimong 60 naman akong edad. Mahimo ng 6,000. Nya kung ang imong edad para nimo is diamond, i-times og 1,000. Ang akong 60 mahimo ng 60,000. Ah, nindot, no? Nangatuog naman hinuon mo nga ako maning gi-explain na mahunong gina inyong edad. Anindog na tan.